strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Lo. Lo, Inday. Oh, Inday? Nganong naghilak ka man, ha? Naunsa di ay ka? Nang, ang bebe, ako'y magisulti ni Inday. Narasir, Wala siya nang... Wala si Sister Cecilia. Asa mo karon Inday? Kay mo na dayon ko. Nang dolor? Mura lagi kang sir imong tingog. Ako na Inday, si Joko. Ha? Asa ka karon? Anaon ta ka? Babay, sister. Sa uto na ko pagbalik din hiyo. Wa na ka. Wa ni mo gunit sa akong kamot. Og mo pahiyom nga magsigil ag tutok na ako. Mingawan kay ko nimo, sister. Pero okay ra. Sure man sad nga na nakakauban ni Papa God. Ayaw lagit kalimting akong gitugo nimo, ha? Natabangan ko ni Papa God sa kong problema karon. Kay bawo na siya unsa. Inday? Inday? Sir, ayaw lang ko ihag kay malain na sa niya si Miss Nicole. Ako rang usa Inday. Aw, ha? Sige. Ihag lang ko, sir. Ayaw na palapis si mong gagol Inday. Inga naman yun ang kinabuhi. Na-miss kasi. Oo, mingaon ka na ya. Pero, unaw na lang nga, doon na mo ampo para nimo. O nagtanaw siya nimo karon. Sorry, sister, ha? Kung nagtanaw ka karon, ayaw lang kasuko nga nagpahag ko ni Sir Joko, ha? Kadit Inday. Hello? Labing siguro. Si Miss Nicole ang nanawag. What? Oh, Inday? Excuse na ha, mubalik ako. What the? tingali na suko si Miss Nicole nga may apas na ako din si Sir. Oh, sinang Dolor. Hello, Nang? Inday, nana diha si Sir. Oo, Nang. May kasulti pa sa phone. Si Miss Nicole tingali. Nakasiguro kong dili na si Miss Nicole. Ha? Ang ano day ng Dolor? Nagpa-press conference karon si Miss Nicole live. Wa na kuno sila ni Sir Joko. Tinuod ka to. Pero, di sa binuang sinang Dolor, uy. Di sa ko katanaw sa internet kay wala ko'y data. Pero, ano man, wa ko kasabot. Wa na sila. Ano wa naman sila? Libuka ini, uy. Inday? Okay lang nga mula ko na ka, sir. Doa una dito, susiha una. Ha? Nanawag na ko sinang Dolor. Akong gisultihan bahay ni Miss Nicole. Lakaw na lang, sir, uy. Mas importante na. Pwede, nila ko uban nimo, Inday? Muli kailan ko sa stress. Pero, Pwede? sige, sir. Pwede na kayo. Uy, mo ba? Narigid dito si Sir nang, wa mo lakaw. Ay naara lagi dito. Nitabang og pahilo na sa haya ni Sister Cecilia. Sa ato pa. Wa siya matarog sa papresko ni Miss Nicole. Wa tingali.
Og tinuod gyud di ay nga wa na sila. Libog, no? Pagkaroon sila nagsinabot og balik, di ba? Pero, nindot may lang dagan. Dito pa gani siya mister sa kundo ni Miss Nicole Tibok Sumana. Nya, mo nila tumablitaan nga, 1A sila. Lipay kis Inday ni. Oh, Naginuktok siya. Labing siguro nga, gisakitan siya sa nahita po. Pero nga nung mamsat siya malakaw. Nga nung maniadto si Miss Nicole. Or nga nung... Ay, nilabad naman hinuna kong Unsam gudi ka ang nitabo nila, no? Dali na ka-decide Press ko naman tayo. Sa gamay na akong problema sa panit, naalarma na siya. Unsa pa kag masakit ko, grabe sa. Mas maayo sa binuon. Kaya iyan ang kipakita ang tinuod niyang kulor. No word from him. So, nakasabot ra siya sa akong gibuhat. I'm sorry, Choco. Dili ko gusto nga buhaton eh. Sakit sa di sa kong buot ang akong gibuhat. Pero you can't blame me. Nahibawaan ako sa akong research about psoriasis. That it could be genetic. Og dili ko gusto nga makakuha sa maong sakit ang ako niyang mga anak. Oh. Si Juko. Dili day siya. Yes, Ricky? Yes. Yes, don't worry. Dili affected ang atong mga projects. We are both professionals and we could still work together professionally. Yes. Yes. Okay. Mag-meet ra unya ta. Bye. Lain na sad. Hello, Carol? Yes. Yeah. Baguras ang nanawag na ko si Ricky expressing the same concern. Wa na'y problema. This is a mutual decision ug way labot ang among relasyon as talent/manager. Padayon na gihapon ang trabaho. Okay. Yes. Okay, sige. Bye. Murag dili ko makapahuway sa mga tawag inita. Oh. Daan ko palagi. Sir, laom na kayong gabi eh. Pauli na lang uy, aron makapahuway ka. Dari lang una ko hangtod malubong si sister. Sige, pero mubalik ako ugma. Tingali dili na ni mo maatiman ng imong mga obligasyon. Unaha sa to, sir. Basta kayo mubalik ko ugma. Magdasa kong pagkaon. Sige, sir. Salamat. Sige. Ikaw na lang panangit sa mga madre ha. Nangadji ko man. Okay, sir. Ako rin bahala. Ay, kapoy na kay imong naong, oh. Relax na lang dito. Sige, Inday.
Nahibaw kong may gidas yung bugat nga ilang kita ko. Parehas na, sir. Ikaw, gisakitan sa nahitabo karon niya ni Miss Nicole. Pero nahibaw ko, mula bay rasad ni, masatol rasad dayon mo. Samtang ako, padayon nga magpasan sa bugat na kong pagbati para nimo. Pero okay ra. Makaya ra ni nako. Makaya ra. Buntag naman di ay. Labiya pa dili bangon ay. Pero di saat ko ni Inday nga. Mabalik ko karon sa kumbento magdaog pagkaon. Ay, magpa-order pa di ko ni Kiko. Ay, kadagang flex akong ulan. Ang nakaingon sa kausaban ni Nicole. Ay, kinsa maron? Nga nung nanawag ko man siya. Hello? Joko? Good morning, di ay. Good morning. Human siya mag-ibuhat na ako. Nagahimo pa ka sa pag-ingon ng good morning? Nakasabot ko nimo. Pero mag-istorya ra ta about ana later. Magkita ta karon regarding our projects with Ricky and Carol. Busy ko. Hello? Hello? Joko? Oh, bullshit! Giputol! Oh. Manimaw siya na ako. Iangin niya ang among mga projects? No! Attorney, importante akong tuyo nimo. Abogado lagi nagasulti ni Sir na. Ayaw na una pagtagad ang mga kasulti ni sir. Sa man naka-order na ka. Oo, i-deliver na diretso sa kumbento ang mga pagkaon na. Ah, sige, maayo. Ka-stress barong panahon na. Uy, pero pinakaram gyapon kindating si Sir. O, lagi. O, nakahimo pag yun siya sa paghatag sa iyang pag-abag kang Inday. Mo bitaw? Kiko, unsa na? Ah, Sir, okay na Sir. I-deliver na ito diretso sa kumbento, Sir. Okay. Ani ha, may meeting pa ko with attorney na Korda. Gikan sa mong meeting, moderate na ko paingon sa kumbento. Kamong duha, adto na sad mo ha. Pero paglutog imo mga putahin ng dolor. Aron makatilaw sa ubang mga madre sa imong mga niluto. Bisan mga upat ka putahin ang tingali. Okay, sir. Sige, sir. Dadilan sa niya kong mga ilisan ng base need ko mag-ilis. T-shirt lang gud. Ako rin bahala na, Sir, para makafocus si nang dulo sa iyang pagluto. Sige, sige. Maligos ako din. Mulakaw na. Sir. Pamahaw sa Sakto tong kape lang. Ay, wanagiyoy tarong kaon si Sir Joko. So, nga perti mong bisihan nang. Lip and right ang manawag. Kung di siya manawag, siya tawagan. Ako may gikutasan sa nagtanaw ng Sir, eh. Huwag pa nilabot sa problema nilang Miss Nicola. Sabi, way labot. Labot, oy. Nakadungog ko ganina ni Sir ng mga may gisulti siya nga dili na kuno siya magpamanage ni Miss Nicole. Ha? Uy, mau ba? Patay! Di naman ako ganahang mutunob sa ila. Pero I have to. Dili mahimong dili niya ito bangon ang mga projects. Nakahatag na silang down payment.
Dool ako sa ila. Oh, wait. Wait. Ang van man to ni Choco. Naka-feel tingal ito ay nga mo adto ko. Pwes, dili ka makalikay na ko. Mubalik ko sa agi. Sundan ti ka, Joko. Or maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all, and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Or maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your. Ang van man to ni Joko. Naka-feel tingal ito ay nga mo adto ko. Pwes, dili ka makalikay na ko. Mubalik ko sa agi. Sundan ti ka, Joko. Nasuko gid siya nako. Di sa ko makablame ni mo, Joko. Pero trabaho ni. O ang trabaho, trabaho. Walang personalan. Nagpasabot lang nanang nga proud si Sir Joko sa imong niluto kay iyam gyud ipasundayag sa mga madre. Ay, gusto sabting alis siya. Ay nga akong niluto ang iyang kanon dito, Kiko. Mausad. Tayo pa rin nang. Ang pada sa gilisan. Pasabot na tibok adlaw ta dito gabi Mao gyud na. Nga iyang mga appointment nang. Na, silang unya pangutan aki ko. Katawa. Kiko, Oo, nang, ngano? kana bang sakyan na nga nagsunod nato? Hala, di ba sakyan na ni Miss Nicole? Hala, unang. Sakyan na ni Miss Nicole. Ha, murag taod-taod naman kung nakabantay, anak. Karon lang ko nakaklaro kay naaman gyud siya sa likod. Ha? May padapli ng van. Nakabantay na ako. Yay ka nang. Nana siya nang. Hi, Miss Nicole. Si Joko? Kamerang duha ni Kiko, Miss Nicole. Ganina ra nilakaw si Sir. May meeting kuno to siya. Meeting? Kinsa ba yung ka-meeting? Abogado. Kinsa ang abogado ha? Kinsa, Kiko? Tekanes kipada nga pagkaon ni Sir. Uy, nasyak ang mga madre. Nagluto pa man sad gani ko, day. Awan sa man, dili lang una na mo ipagawas. Taod-taod lang tingali nang kung mahilo na mga gi-deliver. Oh, na, wa pa gid mahuman. Muro manog para sa usa ka barangay ang ipa-deliver ni Sir.
Ingon ganito si Sister Priscilla nga, ila lang po ipanghatag sa mga street dwellers ang uban kay madaot unya. Pila ra man ang niya sa haya og mga bata ba? Dili man ni nato maato og kaon. Doon na pa sagoy ubangan ni Anhi nga nagdasad og mga pagkaon. Ay, okay ra na, oy. Mas maayo nga daghang makakaon. Si Sister Cecilia mo ginilihok ini ba? Ha? Unsay imong ipasabot, Inday? Si Sister manggod nang sa buhi pa. Sukad pa gina sa una, ug bisan hangtod atong mga nahabilin niya mga adlaw, magsigi gid og atiman sa pagpakaon sa mga tao, labi na ang mga bata sa kadalanan. Kung dunay mo anhis kumbento, iya ginang pakanon. Hala, no? Ug bisan sa iyang kamatayon, nakahimo paghihapon siya sa pagpakaon sa mga tao. Ay, unsa man ron? Tempa, ako na atuon nang. Ngano din ang Kiko? Lugawa, ay! Oh, Lugawa! Ha? Ngano din na? Nagkabuang yung tao ng mga madre, kaya na ako na dagang tao nga naabot. Kaya doon ako na itigong madre nga may adto silang panimay. Ug nabaybaw nga, na nang hatag dili nga pagkaon. Ha? hala, Inday. Si Sister Cecilia? Pasensya nga, nagabian yun ko. Di yung madawag ka diyot nga meeting ko. Pero at least, nauman yun ako ang tanan 98%. Nganong wa man 100%, sir? Wa pa ko matubang ni Nicole. Ah. Pero di na tamang kiskot, ana. By the way, kumusta ang pagkaon? Nasakto ra? Na, grabe gani kadaghan sa mga nakakaon, sir. Grabe mo sa di mo order, sir. Uy, Maayo noon. Uy, nga naman ang duha nga nangatug naman na. Dagang nga pas Kiko. gipangkapoy na, sir. Tabang man sila atiman sa mga tao. Dinduta din hilang mo stay, eh. Kapoy pa man ni Pauli. Okay ra ba nila, sister, kung anhilan sa ako? Pwede ra, pwede ra ko din sa Shopee na tug. Dito sige pa katog sa usa ka guest room ng uy. Nadugay-dugay lang kay di man sad masugot sila sister kung dili limpyuhan pag-ayo. Naikog sa sila ni Sir Joko. Oh, maayo hinon, Inday. Nakapahuway na og sakto si Sir. Wa pa bitaw siya magmatanang. Amo lang sa siya pasagdan. Naglikay man gud na siya ni Miss Nicole. Maong dili pa na siya ganahan mo pa uli dire. Mao bitaw nang gibaw ko ana. Anala, sige Inday ha. Magpaabot rami si Kiko kung unsay mga instruction niya ni Sir. Sige nang. Okay, bye Inday. Wa gyapon siya mo pauli. Og nituo ko nila ni ng dolor. Tungod kay wa dito ang usa niya kasakyanan. Imo gyud kong gipalagot pag-ayo, Choco. Imo gyud kong gipalagot pag-ayo. Oh. Kay pa. Wa ka si dito ni Inday sa kumbento sa mga madre. Gusto. Tuag itong tawana. Muadto ko. Wasad ko makauna-una dayon da. Si Inday. Imposible nga dili siya muadto ni Inday. Perfect escape tuod ang kumbento. Ganun tukay mo kay kung nakauna-una. Pero, okay ra. Better late than never.
Nauwaw na naman ko na. Naadto akong mata. Okay ra sila, sister? Okay ra sir, uy. Kasabot ra sila nimo nga kapoy kaayo ka. Tinuod yun, Inday. Medyo stressful kayo ang niaging mga adlaw. Pero nakatuog yung straight gabi eh. Relax yun kayo ko. Nakapahuway yung sakto. Lahi ra gid ang lugar sa Ginoo, sir, no? Malinawon gyud. Sakto good ka, Inday. Kun mauna, sir, pagpari na lang. Kay magmadri na lang sad ko. Naku, asaw katawa eh. Muuwi niya ka doon nga madre. Hello? Oh, Hala, May condolences, Inday. Karon lang ko nahibaw sa nahitabo ni Sister Cecilia. salamat, Miss Nicole. unsa imong gani? Sir, pagsulti lang mugtarong ni Miss Nicola. Dito lang mo sa conference room, oh. Akong inon sila si sister. Thank you, Inday. Wait lang mo kadali. Joko, What? Unsa to? Patraidor ni akong gibuhat? Kini akong pagkog abogado? Para mo pahiluna nga ma-terminate akong kontrata sa tulo ka movie films? unsa man day mong tawag, ana? Imo kong manager, Joko. Apil ko sa kontrata? Nahibaw ko. O siya, attorney na kurda ng bahala, ana. Ako na lang gitugyan niya. So, kung may mga pangutana ka, siya na ang mutubag nimo. Kung kinahanglan nga magatubang na sa korte, wala problema. This is so unfair. Unfair? You're funny. You mean, you're dropping me as your manager? Why? Gusto kag tubag? Of course! I deserve an answer. Pwes, wa ko'y itubag. Dili pwede nga imo lang kong diretsohon without telling me the reasons. Kung ako, dili pwede. Pero kung ikaw, pwede ra. So imo kong gipersonal, ha? Oh, gi-personality ka. Mudiman kag explanation ako karon? Ikaw, may pahibaw ka ba daan ako nga wa na rita? Nanangid ka nga magpapreskon ka nga wa na ta? Baga ang naong ni mo eh. Now, you know the feeling unsa di ang buhian sa ere. I have my reasons. I also have my reasons. Joko, hinumdumi nga involved na ni og kwarta. Naghatag na sila natog down payment. Akong iuli akong nadawat. Simple. No. Wa gyud ay masayop si Inday siyang gisulti. Naong kag kwarta. Wa ka lang makasabot na ako, Joko. Get out, Nicole. And see you in court. Tuwa mo to sila sa conference room nang. Basi nagkasinabot na to sila. Hala, Inday, ngano oy? Hello? nga naman to. Miss Nicole? Miss Nicole? Okay na ko, Inday. Kung may pangutana ka, pangutan atong amo ni mong salbahis. Niyan ako gawa sa pultahan sa conference room. Misuod pa ka ako. Ay, paabutan lang na ako nga magawa si sir. Oh, si sir? Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long.
Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. Niyan ako gawa sa pultad sa conference room. Ang suod pa ka ako. Or paabutan lang na ako nga magawa si sir. Si sir. Naghilak si sir. Ang suod lang yung tingali ko eh. Bahala na. Sir? Inday? Sir, okay ra ka, sir? Oh, okay ra. Di man gud ka okay. Galing na, dili. Pero karon okay na nga niya ka. Naanasad ka, anak, sir. Matouch ra ba tayon ko? May gisulti ka? Kuan, sir. Natingaman gud ming tanan pag-agi ni Miss Nicole kay naghilak man siya nga nagdali paingon sa iyang sakyanan. Nya, way lingi-lingi. Ay, papansin niyo ba, Hana? Pwede man to siya nga dili mo agin ninyo. Nabalaka ra ba to sila, sister? Ay, uwawa ini eh. Naangin na noon ang mga madre. Sige lang, magisulti ko nila. Mangaya ko dispensa. Hala, no? Naabot gid kinihaay sila Sir Joko ug Miss Nicole? Wala man ko makamonitor sa showbiz. Uy, kaya na-busy na gud mi. Hangtod sa paglubong ni Sister Cecilia. Mo na nahitabo, Inday. Og dako kay nagasto si sir. Oh, mabawi raman dayon na niya nang kay daghan pa man na siya projects. Nag-anam nagkawa ako mga projects, Inday. Sir, Giputol na sa garing shampoo nga akong kontrata. Mausad ang Alex Kinoy for Men. Hala, O dili na ko makugang kung musunod ang hikain whitening soap for men. hala. Ngano man na, sir? Balita! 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 Unsa may balita, Kiko? Uy, nari ka na, sir. Kuan, unsa man ang kuan na, Kiko? Laugawa. Nabay mga blind item. Pero, klaro kayo nga ikikipasabot to, sir. Kay ba ko na, Kiko? Unsa man di ay balita di ay, ha? Doon na ako nung sikat kayo nga super idol nga doon ay makatakod na sakit sa panit. Ha? Nangabuta sila? Uwa sila makita ni panit ni sir nga. Ngano, Inday? Sir, unsa nang naasay mo siko? Asa ba, sir? Asa ba? Paminaw mo ha. Maisulti ko ninyo. Gamay raning ni asa kong siko. Maupay pagsugod ini. Tanawan ninyo akong buhok. Dirilit ko sa akong dunggan. Uy, Ginoo ko. Ngano man na, sir? But di mo ipasabot, sir. Tinuod nang nasa blind item, sir.
Tinuod nga ako ang ilang gipasabot. Pero dili tinuod nga makatagod ang akong sakit. Oo, sige day na imong sakit, sir. Luoyan akong sir, oy. Pero, maayong tingin na si Sir nang dagang ko na siya kwarta. Oo. Mati man ra gyud na siya doktor ba? Gani. Karon klaro na. Kung ngano nakigbuwag og kalit si Miss Nicole niya. Oo. Mao di na hinungdan. Ug sa ato pa, si Miss Nicole di ay nagpakatap-an ng mga chismis karon bahin ni sir. Oo, klaro na kaayo na. Klaro pas tinaw. Aw, kung mauna istorya ha. Ani ni, wan agi din na higugma si Miss Nico ni Sir, no? Ang kagwapo lang din ni sir ang iyang gihigugma. Perpekto tingali si sir sa iyang pananaw. O kay iya mang nakita nga may apande ay kini. Ay, ada ang gibuhian sa ingon lang ni anak kasayon. Noon sa nakatong babayhan na karon? Gabian ko pa uli na. Dugay siyang panagsulti ni Dr. Haka. Pero, dagang nakatunan niya nga hopefully, makatabang nga mawa akong psoriasis. Ay, Lord, salamat ha. Salamat nga di sa kayo hopeless ni akong sakit. Although, wapagi karong tambal, pero doon ay mga paagi nga makontrol ang pagdagan ini. Unsa? Bullshit. Kinsa maning... Ay, asula tawahan na Kinsa mo na siya? Mga nam ko. Tigali kong si buhaton niya na ako. Nanaog siya siyang... Oh, babae? Uy, si Nicole? Unsa may buot pasabot nimo ini ha? Patiyon ko nimo? I just want to talk to you, Joko. Makisulti ka? Pero kuha na ang imo kong magaan. I've been trying to contact you. Pero dili ka. Mulikay ka na ako. Unsa mo siya atong istoryahan? Well done, Nicole. Wa ko'y utang nimo kay gibayaran di ka sa damages nga giniman nimo nako. Karon, wa na ko'y mga projects tungod sa imong pagguba sa akong pagkatao. Unsa ba atong istoryahan ha? Unsa may gusto nimo nako? Wa na kay makuha nako. I just want to say sorry. Ngano? Nakonsensya ka? Humasta nang gibuhat nimo nako? Finally! Nakonsensya ka? Oh, maayo! Tungod kay imo kong gibuhatan sa ingon bisan wa ko'y giimong sa nimo. Nakasaba ka ko nimo? Ha? Nicole? Nakasaba ko? Joko. Pero kinahanglan makasabot ka kung ganong ako itong gibuhat. Di na kinahanglan. Hindi nila ko gusto nga kung magkaanak ta. Masakit sa sila og ingon ana. Hindi nila ko gusto nga mabuli sila. Maura na. Mao ba? Imo dyan kong gisuldihan, anak. Aron ma-justify ang imong gibuhat o dili ka na makonsensya. Joko. Bisan unsa pa imong katarungan. Human na. Nahitabo na. Ako gusbon. I'm sorry. Joko!
10 pasado na. Wa pa gid siya manaog. Kadlaw naman nauli si Sir nang. Okay ra sad na nga inigmata niya. Makainom dayon siya ining imong green juice nga wa pay sud iyang tihan. Nihanap na ba yung siko? Unang mga puti-puti. Angay unta na ni Sir ba. Mubakasyon na siya sa bukid. Aron ma-relax gid siya. Kay kana kuno daing sakita, mudaghan na kon stressed ang tao. Unya lagi gig stressful man kayong kinabuhi ni Sir nang. Inday! Oy, Inday! day, gitawag ka. Sir? Oh, nanawag si Madam Tere. Ayaw ko nang kalimot siya mong guesting sa ilang sitcom. Ikaw ilang guest for the whole week. Shooting mo ugma. Okay sir. Way problema sir. Kuyo gigihapon ko ha. Kamu na ni Kiko, Inday. Ah? Mulikay na lang ko, Inday. Naibawa kong nalikay na ang mga tao na ako. Ako na lang ang mulikay. Kaya masakit nga ako ilang likayan. Sir. Naghilak ka na sad. Naluoy lang kay kunihan nang. Sikat kud kaayo siya. Bisan asa, dumugon siya sa mga tao. Hapit tanan gusto mo sikit niya. Unya kalit lang. Gili kaya na siya. Sakita nang oy. Mauna, nga atong ipakita ni Sir, nga lahi ta sa uban. Nga kita mo imuunong yun niya, bisan unsa pa'y mahitabo. O gayon siya pakita nga maghilak ka. Kaya tingalig maluya siya. Tingalig mo bati na unya siya nga luoy gyud ay siya kaayo. Inday hinumdumi. Nga kita karon ang kusog ni Sir. Labaw na ikaw. Aligriha lagi na mo sa set, sir. Nay, si Kiko ay dako kayo katawa, madungog good. Pero wa naman sa ipagkat ni Direct Girly kay sitcom man. Maayo. Na, ni Kuyog palang lagi unta ka na ko, lingaw gid unta ka. Kung dito pa ko, dili sila malingaw. Pero congrats ha. Ninad kayo mong balita. Happy ako para ni mo, Inday. At least, padayon na imong mga projects. Sir, ayaw lang kayo patandog ini good. Pagsuway ra ni, mulabay ra ni. Focus lang sa unsay pakatabang nga mawa ng imong psoriasis, sir. Kada mga negative diha, sus! It's a puwera na, sir. Salamat, Inday. Katang painom ni ng dollar ni mo, inom pag-usab ato, sir. Katubang green juice. Tubagayon ang imong phone. Nagsyaok na na. Uy, si Madam Tere man di ay ni. Ay, ako sang tubagon, sir, ha? Hello, Madam Tere? Ay, okay na, madam. Okay ra gid kaayo. Nana ko bye. Oo. Bye ni Sir Joko. Ay, naara mo gud gihapon ko diri, madam. Wa mo gid ko mobalhin. Maayo diri kay libre man tanan. Ha? Ay, okay ra man gud mi diri. Dako man ning bahay ni sir. Pwede ra magani mi mag-disco diri? Oh. Ha? Oh. Uy, halang ngano di ay? Ha? Uy, kalain. Ay, di lang ko madam, uy. Basta di ko. Bahala na. Di lang gid ko. Bye. Ngano, Inday? Unsay gisulti ni Madam Tere? Pabiyaon ako no kunin mo, sir. Well, maybe
Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit kanato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Or maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. Ay, okay ra madam. Okay ra gid kaayo. Nana ko sabay. Aw, oo. Bye ni Sir Joko. Ay, naara mo gud gihapon ko diri, madam. Wa magid ko mobalhin. Maayo diri kay libre man tanan. Ha? Ay, okay ra man gud mi diri. Dako man ning bahay ni sir. Pwede ra magani mi mag-disco diri? Oh. Ha? Oh. Di. Uy, alang ngano di ay? Ha? Uy, kalain. Ay, di lang ko madam, uy. Basta di ko. Bahala na. Di lang gid ko. Bye. Ngano, Inday? Unsay gisulti ni Madam Tere? Pabiyaon ako no mo, sir. Oh. Pero o ako ni sugot, sir, uy. Oh, kadungog bitaw ka atong akong giputol. Bahala sila, uy. Unsa pa'y iyang gisulti? Madaot lang unya ako no akong career tungod nimo. Maong kinahanglan ako no kung mangitaglaing akong kapuy-an. Pwede rasad ko no sila mangitaw akong kabalhinan nga bay or makaha kondo. Pero dawa lagi ko musugot, sir, uy. Nisugot unta ka. Sir, Sakto man siya. Makaguba lang ko sa imong karir kung mapadayon ka uban ako. Mas maayo nga samtang sayo pa, distansya na lang ka. di lang ko, sir, uy. Ayaw lang sa taon ko hingin li, sir, good. Wa ba ti ka hinginli? Pero ni-suggest lang ko nga imong sundo ng ilang advice kay para rin sa imong kaayuhan. Dili lagi ko, sir. Bahala na to sila, sir, uy. Basta nga dili lagi ko mapahawa din eh. Dili lang ko mabuhag di mo, sir. Di gid ko, sir. Lugawa, god. Bahala sa sila, uy. Kung kuhaan si ko nilang project, bahala sila. Kiber ako. Ikaw ang god ang comedy queen, Inday. Anong kung sa tinodang imong karir, eh? Ganong ilang mahilabtan si sir. Wa man namang hilabot nila. Ay, ingon gid ni anak kapait ang kinabuhi, Inday. Tuwa gani kas ibabaw. Daghan kaayong mo abiba nimo. Pero kung naa ka na sa ubos, tabangan kapag tamak. Basta kay ako, mamahala na gid ko na ang bahala ng karir nga ilang giingon diha. Maguba na ako, maguba. Basta kay dili gyud ako biyaan si Sir Joko. Dili gyud. Mo din gingon ni mga green juice nga gipainom naman ako nang. Inon ba ang pamati ini nang? Bisad ako, sir. Nagsugod na ba yan nagpanakit ako mga lutahan? Kining magkaidaran ta ba?
Pero sukad nga niinom na sad ko ining green juice. Kaluoy sa Ginoo. Wa na ko kabatsyag og panakit. Maayo din ninang. Unsa gani ingredients ni? Ay, kuan ra good sir. Broccoli, parsley, alugbate, luya, lemon ug honey. Maura na sir. Mao din nga lami. Naa day lemon ug honey. Mao gyud na butangan gyud na ana sir. Kay murag luod man kon wa ng lemon ug honey. Ready na na? Okay, ready na ni sir. Ay sus, wa ko mahangol ana. Inyo na kung gusto mo ay mo pagbuot na ko. Kinsa may kontra ni Inday? Ay ambot. Goodbye bunot. I-off din akong cellphone nabi. Inday. Inday. Sir, si Direk Girlie, siya na sinanawag na ko. Tingaliw niya ko nagihatag nila sa lain alang maabot nga projects para nako. Kung di ko maminaw silang advice nga pabiyaon nimo. Sila na ko may mo manage akong career. Himuon ko no ko nilang milyonarya. Gisapot na hinuon ko. Likaon man ko. Wa ko mahangol anang comedy queen nila oy. Ilahan na kung kisi nahangol ana. Og wa sa ko magkinahanglan nga mamilyonarya. Magkakaon akong katulos usa ka adlaw. Way labot tulos at ka snacks sa fights na oy. Kataunan lagi ka, sir. Ang katawanan man ka. Nalingaw ra ka na ako, sir. Mangutaan na pagid ka. Ay, salamat in town, Lord. Nalingaw si sir nako. At least, wa ko makahatag og stress nimo, sir. Hinoon, lingaw nga ko nahatag nimo. Bitaw Inday. Bless bitaw kay kun nimo nga naa ka. Actually, dili lang ikaw. Kamuniki ko ng dolor. Ay, api sila. Api na kog akura. Bless yun kayo nga naamong tulo. Kaya kung wa mo, unya, maunin ni tabo na ako karon. Ambot. Mangambot na lang gud ko. Solid gid minimo, sir. Uy, bahala tong uban kung liquid to sila or gas ba. Basta kay kami, solid gyud. Ay, salamat Inday. Pero Pero, unsa man, sir? ayaw lang sa disirado ang imo na silang gi-offer nimo. Kung hunaw-naon, anugon sa baya kung mawa. Di lang una-unaon, sir. Ano may problema? Pero sa tinuod lang bitaw sad, sir. Uy, gikapoy naman sad ko, sir. May nakita-kita ra din ang mga tawa, babahalag way bayad. Good. Inday, seryoso na ta ha. Hunaw na ako na nagmaayo. Naibaw ko nga nadaka lang sab sa imong gibati. Naluoy, og naikog lang yung kanako. Pero Inday, ayaw ana. Focus imong kagalingon og sa imong kaugmaon. Ayaw ko hunaw na Di sad mada, sir. Uy, dili mada nga di ka hunaon. Para nako, ikaw ang pinaka-importante, sir. Hayang lang duluro, uy. Nakatuog man. Ako tangan, wa pa gyud. Nangalami ra ba kay makadaghago? Kapuya gyud di ay. Pero akim saon man din ako eh. Nagpatong-patong man sud sa akong utok. Wa na magid unta ko ipaki kung madayon ako ang projects or dili. Pero, ang ano ni pilit raman gihapon sila sa akong utok. Uy, hala si Miss Nicole, chat na ako. Sa may tuyo niya. Ako lang basahan. Can I call you Inday? Uy, hala. Ang ano mo call man ko na ni siya na ako.
Nanawag gani ko mo. Yes, nanawag naman. Magawas na lang ko pikit ngalig. Makamata pa hinuon sa ng dolor. Hello? O sa imong tuyo, oy. Di ba ka mo tubag? Oh, wa pang din ako maklik. Hello? Hi, Inday. Salamat kami tubag ka. Unsa may mong tuyo, Miss Nicole? Unsa naman in town rong orasa? Wa gid ka makahuwat og ugma? Inday paminaw. Oo, sige, sulti dayon. Unsa man na? Unsa man din na imong tuyo? Basin ganahan ka nga ako may mong manage ni mo. Ha? Kaubong sa tanim mo, Miss Nicole? Inday, seryoso ko. Nahibaw ko nga loyal ka ni Joko. Pero dili na kinato ika-deny nga guba ni kit siya. Og maangin ka kung padayon kang mugunit pa niya. Miss Nicole, kadiyot lang ha, kalma lang ha. Paminaw sa... Wa maguba si Sir kay ni apa man mi. Ako, si Kiko, o sinang dolor. Og maguba lang siya kung amo siyang buhian. Mauna. Mao nga, balibaran lang yun, tika. Sorry kaayo gyud. Inday, wa ka makasabot. Wa gud taon nga nagbinisaya man ka. Naghinapon ka pa. Di tingali ko kasabot. Inday, Miss Nicole, ayaw intawon ko tintala nga maparihas ni mo, oy. Kamuangkon nga nahigugma pero sa gamay lang ang pagsuway, surrender na. Inday. Prang ka gito pagkasultiha, ha? Si Inday. Ay, di, uy. Paminaw sa. Ikaw paminaw na. Kung kay itiwa kasabot. Ay, ayaw lagi kong inangaw ako kasabot. Kaya bisan di ko parehas ka bright ni mo. Kasabot ko'y ko, ana. Kinsa may yang kasulti. May nanawag yapon niya, bisan. Ingon aron ng rasa. Di kita magkasinabot, Miss Nicole. Mong good night na lang. Si Nicole? Nakurat sa gani ko, sir, nga nanawag siya. Nigawas na lang ko kay kuyawan ko makamata sinang dolor good. Hindot ra ba in taon kong iyang tug. Nganong nanawag man si Nicole? Unsa may ang tuyo? Hahay, parehas sa toyo sa uban, sir. Pabiyaon ako nimo kay makaguba lagi kuno kanako. Og siya na lang kuno mo imo-manage nako. Ay ni ulbo kong kaspa, oy. Oh. Sorry sir ha. O ako magbugal-bugal nimo ha. Nahibaw ko. Ay, basta mauna to, sir. Ako na hinuon siyang giyaw-yawan. Parihason man ko niya nga, way baruganan. Salamat, Inday. Pero, Oo, naano sa ng pero niyo mo, sir. Unsa naman sa na, uy. kung si Nicole ang mamanage nimo, mas layo kapag maabtan. Wise decision kung siya ang imong pagunito nimo. Wise decision, sir? Siya may nigunit nimo. Unya na unsa naman ka karon? Oh. Wa ka katingog, sir. Ningon ini ko, tungod kay nibuhi ko niya. Hinumdumi nga ako'y nibuhi niya. Bisan nagbuwag ni, pero wara unta ko niya buhi is as talent. Ako ang mitaktak niya isip ako manager. Ay, basta, sir, uy. Dili na lagi ni mausap akong desisyon, sir. Mawa ko'y karir o naa. Digid ko musugot nga lain na mo handol nako. Ikaw, ragi akong pahikapon nako, sir. Wa na'y lain. Oh, ha? Pahikapon? Pagod ito di ay, sir. Uy, naunsa naman yung baaw. Pataka ramang yawit. Nagduka na magod ko, sir. Sorry, sir, ha? Sige, katuog na. Unsay katug na? Ako rin matug, sir. Kitang duha oy mga tug, ta. Tanas si mong kwarto na. Oh, sa akong kwarto, Inday. Adto ka matuog sa akong kwarto? Well, maybe I came on too strong.
Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all, and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Or maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Sige, katuog na. Unsay katug na? Ako rin matug, sir. Kitang duha oy mga tug ta. Tanas si mga kwarto na. Oh, sa akong kwarto, Inday? Adto ka matuog sa akong kwarto? Ay, dili, sir, uy. Ay, nga naman itong ato pa kumatug sa imong kwarto. Unya, nagmakasal na ta. Ha? Siga ba yung mata ni mo, sir, uy? Kulbaan man dayon ka. Bitaw, sir, saka na kaw. Kay mobalik na sad ko sa kwarto na mo ni Nang Dolor. Sige, Inday. Good night. Katuog na, ha? Okay, sir, ikaw sab, sir. Ayun na pagsige huna-huna na ko, ha? Salamat, Lord. Nikatawa na siya. Mayo tag malipay na siya. Uy, aron na. Di na magdahan ang iyang sakit. Matug na ko, eh. Unsa naman ang orasa? Balik na ko sa mong kwarto ni Nang Dolor, B. Wakwaday ka ba to? Ay, hala. Sorry, nakamata ka nang. Sorry, Gyud. Ganina ramang ko nakamatasab. Saba man kaayo mo ni sir. Mingaw na baya. Naabot gyud din hiyang inyong mga tingog. Ay, nang sorry, gid kaayo nang ha. Ang tinuod nang, maong nigawas ko kay nanawag magud si Miss Nicole. Ining orasa? Ay, uuy. Uy, batasan, anak sa bugasan, way respeto, anak sa pinirito. Oh, Joke nang. Bitaw, tinuod nang, nanawag magid siya. Migawas ko kay, naghagok na manggod ka. Nya, basin madisturbo ti ka ba? Pero, mauro man di kahapon. Naisturbo raman gihapon ka. Useless akong paggawas. yun na. Unsa may tuyo ni Miss Nicole nimo? Unsa pa? Para offeran nga siya na ang mo-manage nako. Ha? Siyempre, akong gibalibaran pareha sa uban ng uy. Unya kay nagmata pa man sa di ka na si sir. Nadunggan man ko, mong giduol ko. Unta nagstorya mi. Kay bawo na siya nga, gi-offeran ko Miss Nicole. Unya ni unsa man siya? Ingon siya nga, ako na lang utak ko nung gidawat. Na, di gid hinuon ko nang bahala sad. Ay, Pero kay bawo ka nang. Murag nilapad sad ba akong atay og kamay? Liman ka, giilugan ko mga talent managers. Liman ka na. Kining dagwaya, giilugan og mga talent managers. Nayabag, nagyakalibutan nang. saba diha. Ikaw rasay saway-saway sa imong kaugalingon. Wa magud ko manaway nang. Wala ko magdahom ba nga kini akong dagway. Basta uy, wala ko magdahom. Aw, lahi man sad ng imong kategorya. Di man na pagwapahay. Sa ato pa nang. Imagi kong gidaigan nga batikog naong. Uy, wa ko mo ingon ana ha. Pero niingon ka nga dili pagwapahay akong kategorya. Aw, oo, pero... Klaro lang. Gwapa ko dili.
Samantaan pangutanahan ni mo, Inday. Tuwag na ko, tuwag na ta, tuwag na ta. No. Gwapa palagi ko, di. Ay, panamin na lang. Aron dili na kami still mangutana. Kiko, tana! Kayat lang, napoy kay istorya. Inday! Inday, bahin sa ako. Noong naghihapon akong answer, Miss Nicole. Ngano? Gibaoran ka ni Joko? Uy, uy! Gani iya kong giingnan nga dawato ni mong offer. Onya? Ngano mo balipad man ka? Buot di ka. Oh, ay pagbuot. Kung dili nimo gamiton imong utok, makurat ka na lang unya nga wa ka na'y career. Ngano makurat man ko, nga daan naman kong way career. Mas nakurat gani ko karon nga doon ako'y career. Oh, ambot ni mo eh. Ikaw pigi offeran, ikaw pa'y mo balibad. Bahala ka eh. Oo, bahala asad ka. Ha? Ambot ni mo. Ambot sad ni mo. Oy, Inday. Nanong Miss Nicole, ha? Da, nasuko, kaya ako magibalibaran. Mamugos man di ay. Katong gusto niya nga iya kay i-manage? Oh. Itanaw. Asa man yung parking ang van? What's akin? Napakagipabot. Unsa may magipaabot? Basta. Tingalig mo balik to si Nicole. Ako pa ni mong musukot ka. Unsa? Sige na. Diyabag na kakiko. Unsa mo kay sugot na yun. Unya, pakong si Misyon na. Ha? Atong ipanimaw si Sir. Duwa tayong upir. Unya, pabadlong aron siya makonsumisyon. Di ba? Good idea ko. Ha? Ha? Okay sa? Ha? Okay kayong idea sa? Okay ha nang naong mo? Klain. Di dito okay. Dili. Mas... Tanan ba? Mamauli na ta, kaya timanon pa to na ako si Sir. Ay, una las banoy. Oo, yaram, yawi ako. Kisam di mong gihuwat? Si James, James ba? katubang ni extra nga sige katik 10. Sige lagagat. Pilaila ko to sa PE ni Aldwin. Aldwin ba? Aldwin God, ubsyal. Still ano eh. Sa sunod na lang na, uy. Dali na ba? Isumbog di kang Sir kung magdugay-dugay ka. Dali na. Stilan gid ay. Ha? Di naman gud unta kinahanglan nga imo pa kong serban. Gikapoy na gud kagi kan shooting. Di man kapoy, Sir Good. Kay, wabi ako magdagandagan. Okay ra man kang palibot. Okay unta, Sir. Nganong naunta man? Samok-samok naman sa kong Miss Nicole. Oh, nanawag na sad? Dito gyud siya. Dagunsa man siya dito. Ambot lang. Basta kay dito siya. Nagistorya mo to siya nila Carol Hikain o Jelly Haka. Husto. Siya naman di ang nag-manage nila. Ay, mao ba, Sir? O niya, ano i-appeal pa magyuko niya nga? Naa naman din niya ang mga banggiitang artista. Banggitan sa biya ka. Ikaw, good, Sir. Banggiitans ka buang, Sir? Wag yo'y nangumusta na ako dito. Siyempre, wag yun, di ba? Nganong nangutaan na pa man ko. Busy man sad good sila, Sir. Wa na lang tingali makahiga yun. Hinoon. Uy. Lami asa na ning niluto ni ng dulor, uy. Lami.
Murag yung lagi kumot akong kasing-kasing nang. Huwag ko katingog. Huwag mo siya mag-expect. Uy, nga mga tana siya ato. Kung wag ba ginangumusta niya. Taon sang sir, oy. Kay lakon man sad ko. Lagi nang. Luoy git kaayo. Grabe sad sa mga tao, uy. May naunsa si sir. Mura man gihapon iyang dagway. Wa man na mausab. Nakabalita lang gani sila nga may sakit siya sa panit. Kalit man lang siya ka-invisible. Wa naman dahi nakakita. Wa naman dahi naghiskot. Sakit nga kamatuoran. Di palang dugay. Hapit tanang tao gustong musikit niya. Tanan nakaila niya. Pero karon, Wa gid siya tinuod nga amigo sa industriya nang no. wa gyud. Ay, noon. Dili ka tinganang. Mismo gani ang girlfriend nga misaad nga magpakasal niya, selos-selos pa nako. Mao man gani ang nag-una-unag traidor niya. Unsa pa ka ang amigo lang. Kita ra gyud Inday. Kita ra gyud ang tinuod nga mibati ni Sergio ko. Kita ra gyud. Katulak ito eh. Nganong grabe man kayo ni kakatulak ko. Uy, hindi anas akong bitiis. God, hindi anas na sa akong bitiis kung sa kusiko. Nalaghana sila. Ngano man ni God, nga badayon man ang akong medication. Katulad kayo. Grabe ka katul. Kiko, Oh, ay, nang. pawa magod ko sa imong charger. Kaya dili naman ni muganang ako. Ay, anak yun na nang. Basta senior na, di na yun na mugana. Unsa? Joke lang nang eh. Ay, ito pang Inday, giwaman pa. Ang buta ni Inday, dagkadam tingin siya sapi. Di mo ba itong charger? Ah, lain na nga to nang ba? Ah, unsa ba? Tanaw, Sergio ko. Layo kayo paglantaw. Asa si sir ba? Ang kapoy sa limutan. Hangad sa nang 8 oras, 13 yung kwarto. Oh, Ah, uy. ay, luyang share nang no. Sige, nag-standby din na si Bay. Mulakaw lang kung magpa-check up. Pero, tagsara sa gani kay mag-video call man sila permis ang doktor. Murag nakabantay si sir nga nagtanaw-tan niya, Kiko. Na, tanawa, may pahawa na. Luyag yung share eh. Ganun kang naing anak na share nang no. Kitsa may nagtakod niya. Ay, dili lagi ko nun ang makatakod, Kiko. Naanas dugo. May kaliwat sila, ana. Hinay ilang immune system. Mo ba din na nang? Na. Paita na. Pasabot ka sa immune system. Unsa na immune nang? Suma ni mo. Ay, ako ni mo! Oh, Layas na ko din eh! Hala, ngano ron? Ngano ron nang? Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday,
Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your Mo ba din na nang? Mao na. Paitan. Pasabot ka sa immune system. Unsa na imyo nang? Sumaan mo. Pwede ko di mo! Oh, Layas na ko din Hala, ngano ron nang? uy. Ato, dali dayon. Dagan na dito kigo po dali. Nang. Hey! Excellent! Very good! Thank you, sir! Thank you! Balik ko. Uy. Unsa raman di ay ito? Gipakulbaan yun minimo da. Abi na mo si Sir imong gisyagit-sagitan. Mao yun. Pero, congrats Inday. Nilad minimo da. Kamaon ka nilad. Ako gyud. Kay pagawas ako sa kwarto no, mo dayon tinisugat nako. Samot pa kog pangatol. Hala, sorry kaayo, sir. Nakasa na hinuon ko, sir, da. Nag-practice naman ko sa kong linya kay papilon magi ko nilag seryoso nga salidang lenten ba. Mo to nga akong gisungayan. Wala problema, Inday. Og super kayo imong acting. Saludo ko. Lain na si ato, sir ba. Nagsige na lagi kag sulobog pajama. Wa ka initi. Inday. Nanay dagang nanggawa sa akong BTS, Inday. Kuyawan kog mahimo na akong syoko ini. Ha? Mura man siyang mga himbis nga nanurok sa akong mga BTS. Mao ba, Sir? Oo niya, Sir. Katol di ay kayo? Oo, katol kayo nang. Ay, ginoo ko. Bisan may mga gitumar kang tambal, katol yun di ay gihapon na. Mukalma man siya nang, pero nagyo time nga, grabe ka katol. Di ba, sir? Naman si pamahidan ano? Oo, na mga cream. Pero, mao lagi, mukalma siya. Mugimok ang murag himbis. Kinin sa kong nga, murag dagong kaspa. Muhumok man siya, pero padayon man ang pagdaghan. Sir, feeling nako ba? Unsa man? Nabuyagan ka. Ay, Ha? Ha? Oo, kay hilig di kay kag display ang imong macho body sa gawas. Usahay sa likod. Kadugay na ako nagpuyo ining baya, Inday. Karon pag yun ko mabuyagan. mao na. Bitaw. Ha, ikaw ba? Unsa man na may kanto, ha? Karon na sila kabantay sa kagwapo o kamatsyo ni sir? Hoy, Kiko. Alang sa imong kasayuran, kana sila dili permanente sa usa ka lugar. Ipadpad ra po na sila sa hangin. Kasi nasayod, nga di palang dugay. May nasaag din hingdapita o nakakita ni sir. Pwede nga naibgan siya. Or pwede sad nga nasuyaan. Bisan ato pa ning dad ano mananambal si sir, naargo nas duha. Kung wa maigi, nasuyaan na. Mao nga, di na nagid nato siya dad-on dito kay nahibaw na matas tubag. Maghaagin mo kabuang, Inday. Kung mauna, magtawag lang gihapon tag mananambal para mo hingilin anak nila. Na, mistil pa baguna nang? Kita'y mo hingilin nila. Pataka naman taong kag istorya, Inday. Ay, kitagod taon. Bitaw, tuyo ram kay Inday. Naam giniritualan na ba? Di ba mas maayo nga pari ang atong babuhaton, ana? Ay, pastilan yun din yo. Bebe, mangutaan na ako. Doon na ba'y usa nato dinhi? Nga dili mo to o ginoo? Ang sagod ng pangutan na ha, eh. Wa may dili mo to, ginoo na to din, he. Bitaw. Bitaw,
Ikaw, Kiko. Ah, siyempre! Ningong gigog bitaw noon sa mga to. Ako lang gisiguro. Ikaw, Inday, ha? Kay bahon ako sa imong gihuna-huna. Pero di kita pwede. Inday, seryoso ning butanga. Mga pare, gani, pinili man ang mga mubuhat anang mga mag-cast out og mga dautan. Unya, magpatuga-tuga ta? Sir, hinumdumi ang giingon ni San Padre Pio. Ayaw kahadlok. Salig sa Diyos og pag-ampo. Oh, lagi, pero... Og hinumdumi usab Kiko. Ay, Nga miingon si Jesus. Ang mitoo kanako, mitoo sa amahan. Og ang mitoo sa amahan, iya sa espiritu. Og kay kita mitoo man kang Jesus og sa amahan. Pues, iya kita sa espiritu og way makatandog pa kanato. Ay na ko pangutan asa na makita sa Bible. Kay wa ko ka-memorize basta kay naan. Og unsa may buot ipasabot nimo, Inday? Ha? Sige na. Naguti na mga kandila, Kiko. Nangdol. Sa, si Dol. Nangdolor ba? Ipadayon ni nato nang kulpaan mo ko. Ay, ambot ini. Oy. Pero, sige na, bahala na lang ni. Na, kung ingon ana ang gipanggulbaan mo, wa mo'y pagsalig. Og dili maayo nga mo apil mo kay klaro na tampildi ana. Iye. Di na lang ta maghingilin-hingilin, Inday. Oy, magrosaryo na lang ta. Ipahinugod na to sa sakit ni Sir. O pangayoon na to sa Ginoo nga ayoon na siya. Okay na. Dili ko mo supak ana kay maayo na. Pero kamo na lang si Kiko ana Ipadayon gyud ako ang paghingilin ang mga pagagnaw nga mga engkanto ng dolor. Mga wa sila'y uwaw, sila Inday. pa'y squatter, sila pa'y manghilabot. Di ko mahadlok nila ng... Ay! Ginagampap! Ay! Uy, anak ko! Inday! Ikaw dito, sir! Inday, sorry. Sorry kayo. Akong snare drum para saba-saba. Makatabang man sa kuno nito, drive away ana nila. Ay, it reaction, oy, AR. Sorry. Nagkasakit yung tiyan. Cancer, sir, ay. Cancer lang pangilin, Inday. Ay, Ginoo, Inday. Maluyam sa tagkatawa niyo. Nga na di ay, nga. Nahibuot man kayo mo. Sir, magresaryo lang ta. Mas maayo nga, ginoo lang din atong pahinginlo nila. Ha? Dugayan ako, wa makaanhi, oy. Mauna, sir. Dapat, magawas-gawas sa gid ka. Bitaw, sir. Jesus, mas stress kag maayo kung sige kag adto nas bay magmukmuk lang ka luoy katanawon. Wa kay makaila na to ini. Hey, wa, sir, uy. Pinahudi ba ya taon niya? Pina-shades, o nagmask pag yun. Relax lang gud ha. Ayaw palabi ka conscious. Okay. Asa man ta paingon? Dito sunan, sir. Naidagang mga uy, Try na to. Uy, wala. mas maayo tingaling kamong duha ang magkuyog sir og si Inday. O kami lang ni Kiko, aron pananglit, makakita siya. Kami ra ang makita niya. A distansya lang muna mo, sir. Sila na day karon ni Janjan Lara. Dali, Inday. Uy, Nang, mubuwag lamin ninyo ha. Taganay na ta. Sige, sir. Dito na ta. Babe, dali na. Dito to.
Matian ni nang, ay kami tagakuyog ni Inday. Ay, lamay. Sa, kadungog ka to nang. Oo. Si pasabuto nang. Oh, tanawa. Nagholdingan sila. Klaro at takiko. Nga gisakitan si Sir nga nakakita ni Miss Nicole nga may kauban ng lain. Kaila pag yun niya. Sa ato pa. Gigamit niya si Inday nang. Oh, unsa pa man di ay? Kadiyot, sir. Kadiyot. Oh, ganong nibuhi magasong kamot. Nga naman sa kunong nakig-holding hands man ka nako. Be. Hadlo ka magkasugatan nila, no? Di gani tadali nila mailahan ining atong itsura gani. O pananglit mang gani, nga ilagit ang mailahan. Nagtuo ka magsalos pa si Miss Nicole nako. Ha? Katawan pa gani tingalitan nila, sir. Mao nga wa gyud gamit imo pagunit-gunit sa akong kamot o pagtawag-tawag nimo na akong babes. Maglakaw na lang tagtarong, sir, ha? Og mamili taon sa nindot paliton. Dali na! Sakto si Inday. Pointless tuod ang akong gibuhat. Dalan ko sa akong gibati. Natandog ang akong garbo nga nagtanaw nila. Ay, ako paggamit si Inday. Pero, naka-feel naman sa kong comfort samtang akong giunitan ang kamot ni Inday. Murabag, na-relax sad ko. Murabag, dilis lang makadut na ako while nagkupot ko sa kamot ni Inday. Kanindot sa akong gibati kanina samtang kalit nga gibira ni sir ang akong kamot o gikuptan. Mura akong naglutaw sa hangin. Iyo pag ikong kitawag og babes. Pero kinahanglan nga mubuhi ko. Kay tingalig malimot na sa dunya ko. Ngayon lang itong kibuhat tungod ka Miss Nicole. Gihimo din ko niyang taming. Naratol siya siyang nakita. Gisakitan siya. Pero, labaw kong gisakitan. Sakit kayo nga kung dughan nga gisakitan siyang nagtanaw nila ni Miss Nicole o Janjan Lara. Love kita niya si Miss Nicole. Oh, syempre, guwapa good. Class. Sexy. Halos naanatanan. Mao nga bisan nindot unta nga feeling nga nagig-holding hands siya na ako. Di na lang kit ko. Kay mulaom na sa dunya ko. Mag-ilusyon na sa dunya ko. Og muhilak na sa dunya ko. Luoy na kayo ko. Di ara ba din akong babes? Uy, gibiyaan man ko nimo. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000
10,000